Pagdugang sa kwarta hangtod 20 pesos. Una, kung aduna kay usa ka 10, usa ka 5 ug 3 ka piso, pila naman tanan nimong kwarta? Gusto, 18 pesos. Kaduha, kung aduna kay duha ka 5 ug duha ka piso, pila naman tanan nimong kwarta? Gusto, 12 pesos. Ikatulo, kung aduna kay usa ka 5 ug 3 ka piso, pila naman tanan imong kwarta? Gusto, 8 pesos. Ikaupat, kung aduna kay 3 ka 5, pila naman tanan imong kwarta? Husto, 15 pesos. Ikalima, kung aduna kay usa ka 5 ug duha ka piso, pila naman tanan imong kwarta? Husto, 7 pesos. Pagka maayo na ninyong mokwenta. Mga bata, sa sunod na usab, amping!